Maayong buntag sa tanan. Okay, so karon magpadayon ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo sa Deuteronomy chapter 18 na ta karon igsoon. So thank you kaayo no nga nagihapon ka diha. Nagpadayon sa abang no sa tuang pagbasa sa Biblia, and ako gyud kang ginahangyo igsoon kung naa kay Bible diha maayo jud nga ikaw mismo ang mag-ukab kay para ikaw mismo makabasa wal na minaw, no? Pero lahi-lahi matag version, pero ato ang kuan nga ang pulong sa Ginoo usahay na paraphrase murag na pero pareho ra gyud siya og mensahe igsoon, no? Nga kita mo duol sa Ginoo. So before ta magpadayon, magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaon ng mga Dios. Salamat kayo, Lord. Niining adlaw nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat sa kahigayunan nga maminaw na usab sa imong pulong nga na-pray nga ikaw jud mamuhat sa mong kasing-kasing. Lord, pasayloa kami sa mong mga kalapasan nga nahimo batok kanimo o batok sa mong isig katao Ginoo. Lord, salamat nga kapasayloan sa mong mga sala, Lord, na available kanunay, and salamat Ginoo sa dihang mo tawag mi kanimo na agyud ka perminti, Lord, nagapaminaw. So salamat Lord sa katubagan ug nining takna Ginoo mo ikaw ginaimbita nga mamuhat, Lord, samtang kami magabasa sa imong pulong. Dalaygon ikaw, in Jesus name I pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Chapter 18 sa Deuteronomy. Ingon verse 1, ang mga pari sa ato pa ang tibuok banay ni Levi, dili bahinan ug yuta. Mabuhi sila pinaagi lamang sa mga gasa nga ihalad ngadto sa Ginoo ug sa mga bahin nga kinahanglan ninyong ihatag kanila. Verse 2, kay wala man sila'y mapanunod, ang Ginoo mao'y silbi nilang bahin sumala sa iyang gisaad. Kung maghalad ang katawhan og baka, karniro o kanding, mao kini ang mga bahin nga kinahanglang ihatag nila sa mga pari. Ang abaga, ang duha ninyong ang duha kaapapangig og ang tiyan. Ihatag kanila ang una ninyong abot sa trigo, sa bino, sa lana, sa olibo, o sa balhibo sa inyong mga karniro. Kay gipili sila sa Ginoo nga inyong Dios gikan sa tanang banay sa Israel aron nga sila og ang ilang mga kaliwat mag-alagad kaniya hangtod sa kahangturan. So mora jud ni ang trabaho sa mga Levite, no? Mga mag-alagad sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Wala sila laing bahin. Okay, so ang usa ka Levita nga nagpuyo sa bisan diing lungsod sa Israel makahimo pag-adto kon gusto niya sa dapit nga piliyon sa Ginoo nga Dios. Tugutan siya pag-alagad sa Ginoo sama sa iyang isig ka Levita nga tuwa didto mag-alagad ug makadawat siya bahin sama sa ilang madawat. Walay labot sa halin sa mga butang nga iyang mapanunod gikan sa iyang ginikanan. Okay, so verse 9, kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga pagtuo-tuos o sa mga diwata o sa mga mananagna o sa salamangkiro o mudangob sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Okay, so kinit linaw klaro kay igsoon, di ba, no, nga kay gimanduan gyud diri nga dili jud taangay nga mutuo-tuo sa mga diwata, sa mga mananagna o sa salamangkero, no? Kanang mga magicians, dili kita na mutuo-tuo igsoon. Kay gikasilagan gyud sila sa Ginoo. Verse 12, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Di ba? Klaro kay na. So sa verse 11 ug 12 na siya igsoon. Tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Kinahanglan nga magmatinumanon kamo sa hingpit sa tubangan sa Ginoo nga inyong Dios.
Amen. So kana igsuon nga daghan na kay karon no nga san asa ka nga kanto labi na di sa Davao sing na mga kanto na adhe mga mananagna no manguhit sa imo kay tagnawon imong palad pero igsuon ayaw jud tuo-tuoan no ayaw pagpadala kay mao na gikasilangan sa Ginoo no sa Ginoo ra gyud ta mo salig hinumdumi permente ang Jeremiah 29:11 kung wala ka kabalo basaha sa imong Biblia no para makabalo ka nga ang Ginoo mismo na ana siya maayong plano sa matag usa ka nato igsoon. Di ka kinahanglan mo adtog sa lamangkiro, di ka kinahanglan mo adtog mananagna no. Kaya ang Ginoo na ana siya planong daan sa ato ang matag usa nga maayo. Okay, so verse 14. Okay, diri gitagaan ni og kanang titulo nga nagsaad ang Dios sa pagpadala og propeta. Verse 14, ang maong mga nasod nga inyong ilugan sa ilang yuta midangop sa mga mananagna mananagan og mga salamangkiro apan ang Ginoo nga inyong Dios dili mutugot nga buhaton ninyo kini, di ba? Pahimangnuan na pod no, gibalik na pod. 15, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan kaninyo og kinahanglang motahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyong hangyo sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai og miingon kamo ayaw na kami pabatias sa tingog sa Ginoo nga among Dios o pakitaa sa makalilisa nga kalayo aron dili kami mga matay. Ni adtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyong giingon busa miingon siya magpili akong propeta nga ilarang kadugo sama kanimo Moises. Ihatag ko kanila ang akong mensahe o isulti niya ang bisan unsa nga akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya silutan ko gayod. Apan kun ang maong propeta mosultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o pagsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglang patyon siya. 21, apan tingali mangutana kamo, unsaon man namo pag-ila nga dili gikan sa Ginoo ang maong mensahe. Verse 22, kun moangkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Ginoo sa pagsulti sa usa ka mensahe ug unya wala kini matuman, kana nagpamatuod nga wala siya gisugo o sugua sa Ginoo. Nagsulti siya sa iyang kaugalingong autoridad busa ayaw kamo kahadlo kaniya. Kay sumauna ang chapter 18 igsoon no. So praise the Lord, glory to God. Nadyo mga pagpahimangno ang atong buhi nga Dios. So naapa man tay gamay nga time. So atong padayonon ang chapter 19 no. Glory to God. So okay. Praise Jesus. Okay, so verse 19, chapter 19 verse 1. Sa dihang pamatyon na sa Ginoo nga inyong Dios ang mga lumulupyo sa mga nasod nga iyang ihatag kaninyo ug unya mapanag-iyan na ninyo kini ug magpuyo na kamo didto sa ilang mga lungsod ug kabalayan pagpili kamo tulo ka syudad diha sa yuta nga gihatag sa Ginoo kaninyo himui kinig mga dalan ug bahina ang yuta sa tulo ka bahin. Unya, ang tao nga makapatay og tao makadangop ngadto sa usa ni ining mga syudara aron siya siya kapanalipdan. So murag hiding place ni siya usa ani no. Verse 4, kun wala tuyua sa usa ka tawo ang pagpatay sa iyang isig ka tawo, makadangop siya didto aron maluwas siya. No kay kanang mga accident no. Verse 5, pananglit may duha ka tawo nga namutol og kahoy dito sa lasang. Samtang ang usa kanila nagputol og kahoy, nahuso ang uhas sa atsa og naigo og namatay ang iyang kauban. Ang maong tawo makadangop bisan ba hain sa tulo ka syudad og maluwas siya. No kay aksidente man to. 6, kung dili ninyo kinibuhaton o kung layo ang dalan, ang nakapatay mahimong gukdon sa buot manimalos kaniya tungod sa kasuko ug patyon. Tungod sa kasuko ug patyon siya.
Dili unta siya angay nga patyon kay dili man tungod sa kasilag nga nakapatay siya. Busa gisugo ko kamo sa paggahin og tulo ka syudad, no? So tulo ka syudad alang sa mga kanang taguanan sa mga tawo nga kanang walay sala nga kanang pagkapatay o nakapatay nga kanang aksidente ba, no? Sama sa example nga gihatag diri sa Bible. Okay, so verse 8. Unya sa diha nga dungagan sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong kayutaan ug moingon na ang tibuok nasod nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga iyang ihatag kaninyo. Dungagin ninyo paggahin og laing tulo ka syudad. No, perminti gyud gahinan og tulo ka syudad. Ihatag gayud niya kaninyo ang tibuok nasod kung tumano ninyo kining sugo nga gihatag ko karon kaninyo og higugmaon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios og magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton. Kung igahin ninyo kaning mga syudara ingon nga dalangpanan walay dugo sa mga dili sad-an nga maula dinhi sa inyong nasod ug dili kamo pakasad-on sa sala sa pagpatay. Verse 11, kung ang usa ka tawo may gikaaway ug unya gituyo niya pagdunggab. Og tungod ni ana namatay ang iyang kontra, kung modangop siya bisag hain sa tulo ka syudad, kinahanglan nga ipakuha siya sa mga kadagkuan sa iyang syudad ug itugyan siya ngadto sa buot, manimalos kaniya aron patyon siya. So di gyapon ka katago tong mga kanang gituyo jud bitaw og ang pagpatay, no? Kay hustisya ba gyud ang Ginoo, no? So 13, ayaw ninyo siya kaluy-e. Oh, gingon Panginoon, dili kaluy-an tong tawo nga ning patay og tawo tungod sa kasilag ba, no? Kinahanglan nga limpyuhan ninyo ang Israel sa sala sa pagpatay aron magmauswagon kamo. Okay, so dapat gyud ay, no? Ingon diri kinahanglan nga limpyuhan ninyo ang Israel sa sala sa pagpatay aron magmauswagon kamo. So kung gusto tang magmauswagon, dili gyud ay maayo nga naay sala, no? Sa tuang gipuy-an kanang dapat jud ngayo gyud tag pangayo perminti pangayo og pasaylo sa Ginoo para magmauswagon ta, no? Kay kung naay sala mao jud na siya ang balakid, mao na ang babag. So igsoon usa na ka pahimang, no? Kay padayon ta sa verse 15, no? Mao ni ang balaod mahitungod sa pagsaksi. Okay. Sa bisan unsang sala o sayop, dili mahimo nga usaray saksi kun dili duha o tulo gayud aron paghusay o paghukom niini. Kun may baka kong saksi nga mobarog sa hukmanan ug mopadayag nga sad-an ang usa ka tawo, patindugas silang duha sa tubangan sa Ginoo sa mga pari ug sa mga maghuhukom. Kinahanglan nga ang maong mga maghuhukom maghimo sa maukiton nga pakisusi kun dili babakak ang iyang sumbong. Kung namakak siya, pahamtangi siya sa silot nga buot unta niyang ipahiagom sa iyang gibutang-butangan. Sa ingon nga paagi, malimpyuhan ninyo ang inyong nasod sa dautan. Inig kabalita niini sa uban, mahadlok sila ug wala nay bisan kinsa kaninyo nga magbuhat og dautan. Seryoso jud kayo ang ipahamtang sa Ginoo kay para ang uban dili na musundog, no? Okay, verse 21, last one. Kinahanglan nga dili kamo magpakitag kaluoy. Ang kinabuhi bayrag kinabuhi, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, kamot bayrag kamot ug ang tiil bayrag tiil. Hallelujah. Amen. Mao na chapter 19 igsoon. So karon atong nahuman ang chapter 18 og 19. So salamat kay igsoon, no? I hope nga naatay na kutlo karong mga panahona or karong taknaan, no, nga kita giawhag gyud sa Ginoo nga dili maghimo og dautan. Kay ang panalangin sa Dios dili gyud mo dagayday kung naay pagpakasala diha sa ato ang kinabuhi. So kinahanglan jud mga tagpasaylo sa Ginoo perminti, no? Unya para tong sa mga tawo nga ingon diri
katong ning patay tungod sa kasilag, dili to siya pod kaluy-an, no? Kay ngano man ning patay man siya, pero diri sa Old Testament nga no, ingon diri mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, kamot bayrag kamot, kinabuhi bayrag kinabuhi. Pero karon sa New Testament so na side na magyud tanong nga kanang gipasaylo man tay na Hesukristo, so kita pod mismo makahibalot ang mo pasaylo ngadto sa mga tawo nga nakasala nato. I know nga lisod na no, lisod na himuon kung kita-kita ra. Lisod jud kay na siya igsoon, labi nag kana bitong imong mahal sa kinabuhi. Halimbawa lang ha, imong mahal sa kinabuhi nya gipatay or gipatay sa laing tawo. Ang imuhang reaction no, maglagot jud ka no. Nya usahay lisod na siya pag-release of forgiveness. Pero kung ang Ginoo naa sa atong kasing-kasing, mga gitagtabang sa Ginoo kay para makarelease tag forgiveness no. Makarelease ta og pagpasaylo ngadto sa uban kay sama ra nga gipasaylo man pud ta sa Ginoo. So igsoon, salamat kay sa imong pag-uban, salamat kay nga hangtod karon na agyapon ka diha. And I hope no nga ang atong nakutlo karon atong i-apply sa atong kinabuhi. Sa bisan unsa dili lang sa kanang na nakapatay or unsa man katong nakasala sa tuwa, kanang naka-offend ba sa tuwa no, mga gidlang may lang ba usahay murag sakit nga lagot kay dugay kay mahuman no, dugay kay nato ma-release kanang mga tabian nga gitabi ta sa uban, gidaot ta sa uban, ana bitaw ana lisod pud na siya i-forgive, pero ang ato ang mo forgive jud ta kay kung atong idumtan sila kita ray nagdaot sa tong kaugalingon no. Guilty pug kuan na usahay baya igsoon, lisod bitaw kanang makakuan ka nakay kalagutan nga tao nga murag lisod siya i-release ba, pero pinaagi sa grasya sa Ginoo ug na igsoon process no, permintig yun pa nga sa Ginoo kanang tabang. Ana lang na siya igsoon no, itugyan sa Ginoo ang tanan. So igsoon, I hope nga naatay nakutlo karon og ang Ginoo magpanalangin kanimo. I hope nga magkita na pud ta sunod higayon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat kayo igsoon. Amen.